Nalugi sa una, 30 ra ang kwarta. Kuyog sika, diri sa iskina. Gahuwat mig anghel para mo diga. Pag-abot sa angels, ang tindira na nira. Nalugi sa una, 30 ra ang kwarta. Kuyog sika, diri sa iskina. Gahuwat mig anghel para mo diga. Pag-abot sa angels, ang tindira na nira. Ang snitch nga bitch, wala pa digits. Ilang uga age, kini ko ma-reach. Di ko malimot ato nga kami ni resig panghingi. Para na ay pang sigar tagbosad mig explikar. Haha, naunsa naman mi atong gabi una. Nangita og sponsor, di mi anang gamotor. Kajina guro mo bay kung unsay pasabot. Walay ug sanay, walay manghilabot. Sa mga nasuya diha padayon lang og kagot. Nalugi sa una, 30 ra ang kwarta. Kuyog sika, diri sa iskina. Gahuwat mig anghel para mo diga. Pag-abot sa angels, ang tindira na nira. Nalugi sa una, 30 ra ang kwarta. Kuyog sika, diri sa iskina. Gahuwat mig anghel para mo diga. Pag-abot sa angels, ang tindira na nira. Alas 4 na mina uli. Abi na mo na ay manglibre. Alas 4 na mina uli. Abi na mo na ay manglibre.